pagadebatihan ni Sir Porfirio Sambilad o kang Sir Efren Yap de la Peña or sa aka EYD. Karong kabunon ninyong masayran gayod ang debatihan nila may tungod sa Biblia. Ug diin may papaminaw diya sa mga 24 na mga barangays nga nilangkob niining atong syudad sa Tanhay. I am inviting you all sa pagpaminaw diri sa Radyo Cruzada 88.1 FM. Programang Lantugi sa Tanhay, debate between a Seventh-day Adventist and Roman Catholic. Pagdebatihan ni Sir Porfirio Sambilad sa Seventh-day Adventist na side o kang Sir Efren Yap de la Peña aka AYD sa Roman Catholic o karong hapuna mga kaigsunan atong pamatud-an, atong paminawon ang mga istorya nga ilaha gayud nga pagdebatihan nga makita kini sa Biblia. Okay, sa ato nang pasudlon si Sir Porfirio Sambilad. Praise the Lord, hallelujah, maayong hapon ka ng tanan, sa tanan naka-upload ka sa radio. Siguro magkagalang mga spectro na rin, pero salamat sa Ginoo at tagatawag puso. Ako ang biyang pinasa po. Ampo labing balaan naman na nanabuhat ka lang ito sa iyo ka. Ako kang iwilkan, marang espiritu, ikaw makag-guide ka naman. Anong pagpulutaw sa kamong kauran, gikan sa kamakakan. Salamat sa rin ka, sa mong puso, ginawa ng mga at hindi ka na ampo. Amen and amen. So, mga igsoon sa naka-abri karon sa radyo akong pamatud-an nga ang Iglesia Katolika Romana tinumlo sa Diyos. Bakit po? Anong dahilan? Bakit Porfirio Sambilad nakasulti ka? According to the Bible, ang tinumlo sa Diyos, dili yun makasulod sa gingharian. Una na kong versikulo igsoon, ato nang mabasa diya sa Pinadayag 22, versikulo 3 igsoon. Matod pas pulong sa walay tao, walay bisan unsang tinunglo sa Dios nga makasulod diha sa syudad sa Ginoo. Naay syudad ang Ginoo kay gitawag New Jerusalem. So walay tinunglo sa Dios makasulod. Nganuman tinunglo man ang Iglesia Katolika Romana kay tungod wala sila nagtuman sa balangod. Ako nang pamatud-an diri sa ire nga ang Santo Papa o Pangulo sa Iglesia Katolika Romana dahil tinumlo ang Pilipinas, dahil tinumlo ang wala utuman sa balangod. According to the Bible, igso na may Biblia ko sumala sa may sulat Salmo 119:21 atong tun-an what is the Bible says. Ang Biblia may mutugan dili si Brother Porfirio nganong natinumlo ang atong nasod, pobre kayo ang nasod sa Pilipinas. Bakit po? Anong dahilan tungod kay naglabag sa batas ng Diyos? Salmo 119, versikulo 21, igsoon. Ikaduha na kong versikulo akong ipaalam sa tanang naminaw karon nga kinanglan mugawas ta sa gitawag o Iglesia Katolika Romana nga naman di ta kasunod sa gingharian sa Diyos nga naman curse or kanang tinumlo sa Diyos ang wala nagtuman sa balaod sa Ginoo. Hindi alam sa tao bakit hindi nagbasa sa kasulatan. Apan alam ni Brother Porfirio talagsa ng gabi di ko magtuon sa pulong sa Ginoo. Munang maalam ko na ang taong nagbasa sa Biblia, igso. Mulan ang nagbasa, pinadayag mo ng versikulo. Twist, igso. Di malas ang wala kabasa, nga naman, nakasala kamo, kay wala mo mahibulos sa kasulatan. Nangasayop kamo matod pa ni Cristo, Mateo 22, versikulo 29, igso. Munang sa 119, 21, ikaduha na kong versikulo, igso. What? Dili ako may nagtingon nga ang pare o mga tanang wala magtuman balaod matinunglo. Walay makapasok sa gingharian sa Diyos nga tinunglo sa Diyos. Kanang gisalikway, curse or gitawag na siya o kalaban ng Diyos, tinunglo sa Diyos.
119, Salmo 119, 21, igsoon. Kung na may Biblia ko, haron makatuna na to, kung na makakbas, brother, Porfirio, ang bilad, diri sa tanay, kung nagsulti bas kamaturan. 21, igsoon. Salmo 119, versikulo 21, igsoon. Tinunglo kadtong wala mo tuman sa imong mga sulod. Malaon. Matawag pag tinunglo nga naman, di ta kaabot sa, di ta kabalay, gwapong balay, di ta kaabot nga naman. Dagkang pobre sa Pilipinas, kay curse o tunglo sa Diyos sinatong kapobre. Nga naman, bisag saan ito piling presidente, pero di dyan mo uswag ang piliman. Bakit po anong diyan? Wala nagtuman sa balaod. Kung nagtuman pa ang tao balaod sa Ginoo, kita mo'y pinakadato sa tibok kalibutan. Walang subok ay palandungon kay ang tawat na musunod sa balaod sa Ginoo. Gagama ko sa iyang kaugalingon nga balaod. Tinunglo sa Diyos kadtong wala nagtuman sa iyang balaod. 119 versikulo 21 igsoon. Na may matig debate na kung anong dili nila pwedeng debatehon ang Ginoo. Final judgment matinunglo ang taong wala nagtuman sa balaod. Ang Biblia mimutog ang dili si Brother Porfirio wa ko'y wisdom or knowledge about knowledge of God. Ang knowledge or wisdom sa Ginoo tinunglo katong wala nagtuman sa balaod sa Ginoo. Atong dugangag versikulo igsoon, ikatulong versikulo. Deuteronomy 28 versikulo 15 igsoon. Kung namoy Biblia atong tunan what is the Bible says, dili what is mine says. 28 versikulo 15 igsoon. Andi mo ang pulong sa Diyos. Nag-ingon dili sa 28 versikulo 15 Deuteronomy igsoon. Kuhaan yung Biblia magtuunta. Nungana na nagbasa ang pulong sa Diyos. Apan kung dili ninyo tumanon ang Ginoo nga itong Diyos. Dili ninyo tumanon ang iyang mga sugo, gihatag ko karon kaninyo. Niagom kamo sa tanang natang sa tunglo. Sakit balatian, dagkan ron nagkasakit pare, nadunggan ako. Hindi nakalakaw, na-stroke, igsoon. Nga naman, tinunglo ang mga pare. Dagkang mga pare nagkasakit. Dagkang pong pastor nagkasakit, nga naman, disobedient. Labag sa matas ng Diyos. Number 15, sa 16, tunglon ang inyong kanasuran o kauman. Tunglon ang inyong mga abot o pagkaon. Tunglon kamo sa Ginoo, pinaagi sa paghatag kaninyo. Jutay lamang, jutay nga kayo pa. Tunglon kamo niya sa tanan ninyong buhaton. Mayagom kamo sa Ginoo sa tanan tunglo, kaguliyang, kanina ay rebeldes bukid, kaguliyang, kapatyasan sa tanan ninyong paningkamot, hangtod mga matay kamo, kalit nga mahanaw, tungod sa dautan ninyong mga buhat, pagsalikway ninyo kaniya kisalikway, kung dili nato tumanon ang balaod kisalikway nato ang Ginoo. Ang Ginoo nagpadala kaninyo kamatay hangtod mapuo kamo dito na itong ita karong adlaw panagyaw. Pampangan kamo sa Ginoo sa sakit, tisis, balatian hangtod kaninyong hulaw sakit nga mismo mutakboy kini kaninyo hangtod nga kamo mapuo. Salamat sa Ginoo nga nganong dagkang naas balatian na sa probinsya na tanang mga ospital libo-libo ka tawo nagkasakit ang dahilan disobedient daw. Kay ngintuman ang tao balaod walay sakit balatian mutakboy sa Pilipinas. Walay kapobriyon mutakboy sa tao puro kadato. Kaya naman ang Diyos mo panalangin kung tumanon ninyo ang opposite nga dili ta magkasakit matod pa sa 28, Deuteronomy 28.
Kung tahuron, Deuteronomio 28, versikulo 1, ang kulang na nato igsoon, tahuron ang Ginoo. Kung tahuron ninyo ang Ginoo nga atong Diyos, tumanon ang tanan niyang mga sugo o balaw diatag ko karon kaninyo nining adlaw. Himuon ko niyang labaw sa tanang kanasuran sa tibuok kalibutan. Kung tahuron ni ang gisugo, maangkon ninyo ang tanang panalangin. Dili lang kwata panalangin sa tao, kung dili ang atong good head, atong maayong panalangin. Ang saad sa Ginoo, kung tumanon ang balaod, dili ko kamo tagaab sakit balaten. That is tuginan of God. That is promise of God. The Lord is not a liar. Dito ono versikulo 2. Ang Diyos dili bakakon kung nagsaad kag panalangin, tagaam ba kaniyang sakit isod dili. Kung wala mag-actor ang Ginoo nga ang tao magkasakit, thesis unsa pang sakit nga gikadlukan karon dagkan ron din na kalakaw tungod kay labag sa batas ng Diyos. Ikso na mo'y makadungog ka mo sa tingog sa dili ni tingog ni brother Portillo, tingog ni Ginoo. Ang Diyos dili buton, dili siya bakakon. The Lord is not a liar. Matod pa sa Numeros 23:19, ang Diyos dili tao, busa dili siya mamaka. Unsay iyang sinasabi, iyon ang may tabo sa tao. Apan ang tawa na mutungan sa balay. Dili ka magkulit o larawan, nagkulit ang tao larawan. That is disobedient the law of God. Munang natunglo ang Pilipinas, ang dahilan larawan. Nganuman, wala siya magsugo sa tao pagkulit o larawan. Nagkulit ang tao, nagama po sa iyang balaod, ang balaod sa Diyos. Thou shalt not make any graven image. Bisan unsa tuas langit ni naasayuta. Ang tao ni tuubas dito. Wala mo to mga pare, wala mo to ang mga katoliko ani nga naman disobedient ang ilang. Munang nailalang tas tunglo sakit balatian ay COVID nga naman ang dahilan. Labag sa batas ng Diyos. Kung malabag ang tao sa batas ng Diyos, matulpas Ginoo. Kay gisalikway niyo akong balag, isalikway ko kamo, ingon nga pare. Asa na mabasa, brother Portillo, nga mga pare, sinalikway, yes, Ginoo, sinikma. Orasyon. Dagan kayong salamat, Sir Porfirio Sambilan. O karon sa bigas bahin atong paminahon ang side ni Sir EYD, Sir Efren Yap de la Pina. Sigo. Okay. Ano? Punta na, no? Punta na, Brad Porfirio Sambilan. Matod pa ninyo disobedience ang Roman Catholic Church gumikan sa kining pagbuhat ng mga images larawan. Tinuod ba ito yung musulti? That is right. Oh. Diba? Okay. Tinuod. Sunod pumunta na. Kaningon ka kanina what the Bible says, ang Biblia mo ipasultion. Asa mabasa sa Biblia, ang Roman Catholic Church disobedience sa Diyos gumikan sa mga larawan nga gipabuhat sa Katoliko. Bagang pumunta na. Dili lang larawan iyang gisupak, ang adlaw ipapulay sa Sabado, iyan ang gisupak. So kung supak ka supak ka law of God, you are enemy of God. Kalaban, tinunglo ka sa Diyos. The answer is not responsive. Ang pangutanan ko, base sa imong ipahayag kanina, mo ang images. Karon ni divert ka sa, nilayat ka sa adlaw papahulay. Karon kaning adlang papahulay, karong adlaw Domingo man, mo matuod nga adlang papahulay sa mga Kristiyanos. Mudawat baka ang adlaw ang pangutanan nako nga imong itubag nga sa tibok kalibutan ang adlaw papahulay sa Sabado gyud mo ni mo pasabot. Wala dili. Ako nang gisulti nga tibuok kalibutan, mayon si Kristo panglakaw kamo tibuok kalibutan. Tugluy sila sa akong mga sugo, ang sugo ni Kristo sa Sabado. Dili Domingo. Karon,
Kang Sabado, matod pa sa ang kasulatan sa Biblia, sa Mateo 12:1-5, giwagtangan bilin ni Kristo ang adlaw Sabado. Niya sa Juan 5:18, kay ang kultura sa mga Diyo, way pagtrabaho sa adlaw Sabado. Jeremias City. Pwede karon si Kristo adumay gibuhat sa adlaw Sabado. Di ba na si Kristo ay nagsupak sa mga Hudyo sa adlaw Sabado? Kaya ni trabaho man siya nang sige buhat. Di ba ka mga Wala siya nagtrabaho na number siya sa masakiton. 28 nagkasakit na paralyzed. Iyang gitambalan. Dili to trabaho kundi tabang sa kinabuhi sa tao. Dili to trabaho. Kay trabaho na isol, huwag mo to nagpasol sa kito. So, dili to matawag trabaho. Sabto pa dahil kanang pag sangyaw ng Kristo, pag ngayon po sa kiton, di na buhat, di na trabaho. Dili ka na trabaho, kay trabaho na isol. Yawa mo siyang nagpasol. Pag ayaw na yung sakiton, kay nagpasol at trabaho. Asa babasa sa Biblia nga ang pagwali, pagsangyaw, pag ngayon po sa kiton, dili trabaho, litra por litra. Litra por litra, tumaga Brad Porperio. Klaro kayo ang Biblia gasolte sa Mateo 10, versikulo 8, ihatag na ko ng walay bayad, ihatag ko sa inyong walay bayad. Nang pabayad ang pare, trabaho na na. Magpabayad ang pastor, trabaho na na. Magpabayad si Kristo, trabaho na na. Kaya pulong trabaho na, Jason. Wa makamutubag sa pangutana. Ang simple nga question, sister, ang moderator, born again girl. Tingnan mo siya. DJM. DJM sa Radyo Cruzada. May moderator sa Ladugis Tanay, 88.1 Radyo Cruzada. Unya, matod ba mo? Karon, asa makita sa Biblia, where can you read in the Bible, in your New Testament, o Old Testament, apil ng Genesis down to Revelation, nga ang pagbuhat ni Kristo, dili trabaho. Tumagang pangutana? Walay katrabaho nga walay nagpasuhol. Means nga trabaho na, Jason. Yawa mo sa nangaybayad. Itong naayaw na masakiton, nangayag sa bayad. Kaya nagbayad sa bayad at trabaho na. Maniyon San Pablo, kung nagpasuhol ako sa akong pagwali sa ubang iglesia, sama rang kikawatan ko sila. Munang pare, usad niya kasayop na nangayag bayad, patay, nangayag magbunyag, suhol naman na. Ang iyang agalon sa pare, tao, nagpasuhol siya sa patay, 1,500 bay bagol mo sa akong silingan. Nang ang limos, gikuha mas pare, ipalit ko niya bukas. Muna yung pasuhol. Yan, ingon Pablo, wala ako nangayog bayad sa akong pagwali. Wala siya nangayog bayad. Nangayog ko bayad, anak, ikawatan ko sila. Okay, oras. So, pangutana. Kanang gingon mo nga kanang nangayog 1,500 sa musilingan, ang pare. Kanang siya dili na bayad sa misa o sa pulong sa Diyos, kundi suhol sa goswara ibigulison. Na sa 1 Corinto 9:18, so it is privilege of preaching the good news without charging for it, libre. Kana ang naghago, dubli ang suhol. 2 Corinto 11:7, matubod San Pablo, kung sa kapare San Pablo, Roma 15:16, giwali ko may balita ang uli bayad, pero mga ikusul sa mga iglesiyahan, aron padayon pag-alagad sa uban. Supa ka na, dili? Supa ka, Pablo, yun, Pablo, kung Supa ka, Biblia? nangayo kung bayad sa ubang iglesia, sama lang gikawatan ko sila, harong pagtabang kaninyo. Dili, kwarta akong tuyo ninyo, kung dili kamo akong tuyo, maluwas mo, gikan sa hadis, gikan sa impyerno. Dili, kwarta, pare-pare, o wala pa'y sulang pare, kasal, bunyag, bayad, dugaya na kay nangundang ng mga pariya. Ang ilang pangalagad, dili si Kristo, kung dili kwarta, ang ilang giangpas. Ngano mangalagad sila sa iyo? Time check. Dagan kayong salamat, Sir Porfirio sa bilad. Atong paminawon na po ang bigas namin sa Kasi, orason. Philippine Standard Time, it's 5:15 sa kahapon. Ako ng orason mo, no? Ilang? 10 minutes? 10 minutes. 10 minutes na. 10 minutes kaya pagkuha na. Okay, so atong paminawon sa Pika side, nagikan ni Sir Efren Yap de la Peña, UID sa Roman Catholic na side.
Salamat iyo, Brad Porfirio, sambilan og sa atong moderator nga usa ka born again girl, DJ sa Radyo Cruzada, Tanay City, Negros Oriental. Ha? Wala, ito. So, unique ni kay bisag namin sa studio sa Radyo Cruzada, tulo ka lang yung reliyon. Born again, si Adventist, pero kinis Porfirio, mix mo na siya. Kay gikabla sa Katoliko na Bible Baptist. Dili pa kay hinog og pagka SDA na siya. May pagka Baptist. Niya kay may ilham na si mong tinabian niya sa niaging mga debate no. Kani diri sa Radyo Cruzada atong recognize rin si Brad Rudy sa Tagiat Dumala rin sa Radyo Cruzada. So, ang atong negative speech na to within 10 minutes. Nga ang pahayag ni Brad Porfirio akong gisundan iyang gitabi. Kay kining debate, base mas gitabi yun kay hindi ka pumunta na bulas yung sulti. So, wala mo ito nga ako sing pumunta na may tungod sa what the Bible says. Kanang what the Bible says, ang Biblia may presulti yun. Sa nagis Biblia, o man ilang ruganan yun. Kaya sa Roman Catholic Church, Biblia, Apostolic Tradition and Magisterium, Secret Scriptures, mga tulo, kasukuranan sa kamaturan. Niya kang Brad Porfirio, Bible alone, unya, una nga, akong ipungutan na nga, gumikan sa pagbuhat o mga larawan, ang Roman Catholic Church, tinunglo na, disobedience, sa Diyos. Dili man na mahitabo nga disobedience ang simbahan Katoliko gumika nagpubuhat og larawan. Namo tay Biblia dia nga Bible ri making sunan nga karaan yun. Latina Vulgata. Na klaro ginaw kayo nga ang Dios ang pabuhat og sagradong larawan nasa Exodus 25:22. Ikaw Moses pagkulit og larawan sa kerubin. Ay butang mo sa gilid sa altar, magkatubang ang tao sa altar, ilawala sa duha ka larawan sa kerubin, naa ang presensya sa Dios. So kanis Brad Porfirio, wa may larawan sa ilang simbahan o ilang balay, wa larawan sa kerubin, ang kerubin purma may kangit. Sa ito ba, way presensya sa Ginoo ilang libro. Unya, kay may yun sa wa, kerubin naman na iway di, kanang kuang yun, kanang larawan sa tao, nasa Ezekiel 41, versikulo 18-19. Sa templo, adunay mga larawan sa kerubin, larawan sa batanong leon, o taong balaan. Wa gid magsugo ang Dios gub-an ng templo dia. Apil ang mga larawan. Wa unbiblical. Yung gamit ang what the Bible says ni Brad Porfirio. So diya napita mga igsunan nga masabot na to. Nga ang Biblia nagtugan adunay sagradong larawan, adunay Diyos nga larawan. Diya ang Diyos nga larawan sa Deuteronomy 4:16-22, o Isaias 46:6-8, Exodus kapitulo 23:5. Ayaw pagbuhat ang mga larawan, ayaw yukbuin, ayaw simbahan. Nya, kana, gutuman na sa simbahan Katoliko kay ayaw pagbuhat ang mga larawan, niya ay simba, niya simba des Katoliko na yun, sa may simbahon, huwag mang ipabuhat. Parting laruhan na, simple philosophy na, logic. So muna nga, huwag mang ipabuhat simbahon Katoliko, huwag sa, kaya naingon mong ginawa, ayaw pagbuhat. Huwag buhat na. Antos kipabuhat, asa mapasan, atong gipahayag na mga kigsunan. So tinaw, klaro kayo, nga ang larawan, adunay sagradong larawan. Kay, kung mo respect ka sa larawan, silutan ka sa Ginoo. Na nasa 1 Samuel 6:19, nilitlit lang sa arto, kabilang, mapatay ang 50 katao. Unya, ang muguba sa larawan, kaaway sa Diyos. Salmo 74:49. So, diyan ang napita mga kitsuna kay ining tapika, girambol maning Porfirio, tagaan ko chance, permine siya, pabor siya sa api, pero arin ko sa cross-examine. Ano? Muna nga, ang punto niya mga kiksunan, ang adang pupulay ni divert siya kay pumuntahan namin siya nako. O siya katubag parte siya tinunglo nga nagbubuhat ang larawan. So, wa katubag si Porfirio. No evidences is out. False testimony. Karon, ni aral siya
kanang adlaw pagpahulay ako siya gumutana. Kanang gibuhat ni Kristo kay sa Juan 5:18, Juan 5:8-9. Kay adunay giayo ni mo sigiton og ningon si Kristo, dad-a ang mahigdaanan. Nya kana timanan tong adlaw Sabado sa mga Jewish, Hudiyo, sa Jeremiah 17:21, huwag magkatrabaho ni anak. Kay sinutan nga sa kamatayon. Muna nga si Kristo iya itong gisupak. Ang maong payag sa mga Hudiyo. Munang ang mga Hudiyo, na kung gigawa pagpatay ni Kristo, Juan 5:18, kay gimungkag ni anong Sabado. 1 Tesalonica 2:13-14, ang mga Hudiyo may patay ni Jesus Christ. Paro kay, may plansya sa krus. Unya, so, wala ito magkakay, ako siyang pumunta na, kining pag-ayog masigito ni Kristo, trabaho na nila. Ningon mo siya nga, nagpabayad pagsuhol man. So, nilikoy ang argumento, ni-divert og lain. So, ang pumunta na, nga sintro kayo, ni ligas siya, nitipas siya para handlok siya mo, mubangga sa mga cross-examine mga pictural. Muna nga, yan ang nabita, nalituwa na itong pinanggang at sa mga pangatarungan. Itong na may gawin po na itong bigong sa uwan kayo rin sa tanay. Pero tingin sa uwan, basta yung slip ako, o kong sapatos, sakay mo siya resikol, padung rin sa Radyo Kusada, pero sa Pablo, Bagyo, Ulan, latas man ito, labag dagat, muna, gigang mo si Bogod City, ni-ari na rin nag-schedule sa friendly discussion. Kaya kapila naman yung properyo, murag, kapila na rin, kasiyam na rin, no? Kasiyam na rin sa Radyo Kusada, pero sa public dito sa Tanay Market, katulog. Murag ka-dosing ng tugi, din mo na. Mapilabot dito sa Boulevard ng Bugiti City. Pero uwan, meron dito, tingnan mga dito. Kapagikan mo dito, kapagikan dito, sakay ko rin, bus, series, natay iswi, special privilege kay namday IDs media lang. Muna nga, nining, mga higayon na, mga kiksunan, na akong pangutana ni Brad Porfirio, huwag siya ka uliyahot. Ano man, mulikay-likay siya. Niya sa lagda sa nature of debate sa art or tradition and debate by Africa na embedding the issue mo tawag na og fallacy, deceit or fraud or dishonesty. Ano man, huwag siya musugat sa pangutana. Ano man, nilihay siya. Niya, karon nga ikuan sa mga larawan niya namay Jesus nga larawan na sagrado sa larawan sa Simbang Katoliko kuang yung kining sagrado yun larawan ni Secretary ang patron sa Tanay City happy ng pista sa Chico dungan ni Badjan na yung simbang Bakuan Bohol sa kuan pa so muna yung mga kiksunan niya atong recognize atong amigo si Woodrow Makiling ang board member dari sa Negros Oriental. So nining higayon na si Brad Porfirio ang iyang pagkahayag niya, pagbabarog niya nga tinunglo ang simbahan Katoliko Romano gumikan sa pambuhat dili na tinuod. Ewa sa basihanan sa balang sulatan o puro na tumutumo ang iya unbiblical and historical. Kaya salamat o may hapon diri sa studio sa Radyo Kusana. Okay, dagan kayong salamat Sir Efren Yap de la Peña sa RC nga site. O karon ang atong takna na 5:25 na sa kapuno. Ang atong ihatag na sa nga 5 minutos nga pagyaw-yaw. Mga pangutana. Kini pag mugan ni Sir Porfirio sa mga dagang yatag kanina ang micro. So, mangutana ko sa imo, ang ayaw pagkulit o larawan balaod din. Tubag. Tubag doon yun. Sugo na sa Ginoo nga ayaw pagkulit og larawan. Exodus 20, versículo 3-5. Tubag ang pangutana sa dakong kasi yun. Kay balaod mas Ginoo dili magkulit og larawan niya nagkulit mga Katoliko. Nakasala wala. Ang tubag, ang saktong tubag nga dili pagkulit og larawan sa mga larawan nga Diyos ang dili sa Ginoo. Pero kadtong nga sagradong larawan nitugot ang Dios nasa Exodus 35 versikulo 31-35 ug sa Exodus 25:18 ngadto 22. Natubag ang pangutana. Gitugot asa babasa gitugot ang pagkulit og tagay kog bersikulo haron matinuod nga wa ka na mo. Basa lagi dia nasa Biblia sa
Si Moises gisugo ang sa Dios nga pagkulit og larawan Moises. Klaro man na niya na makaklay ng Dios nga naman sa Biblia niya nasa Exodus 25, 31, 35. Si Bezalel gilamdagan sa Dios pagkulit og lain klase sa larawan. Biblical na. Sa Christianity, nagsugo ba si Kristo pagpakulit og larawan? Kay dili man ta panahon ni Moses, dili po ta panahon sa unang panahon ta sa Christianity. Kay tinuod to Exodo 25 giingon, nagsugo ba si Kristo pagpakulit siyang mga apostol? Panglakaw kamo pagkulit og asan ang mabasa sa Biblia sa New Testament. Tubag. Sayon kayo. Ang Diyos sa karantugon ng sugo na pagkulit og larawan niya. Usar may Diyos niya. Usban mong pagsugo. Doon isutan sa Exodus 25-22. Nasa ba New Testament isutan na ang kining kerubin. Unya, napod sa Ezekiel 41-18-19, batanong leon. Kanang batanong leon, mo na ang kaliwat ni David. Nasa Pinidig 5:5-6. Ako ang kaliwat ni David. Niya sa Pinidig 22:16. Ako si Sos. Mao na. Sa to kanang batanong leon, si Kristo na nasa New Testament. Si Kristo nga larawan sa pagkabata niya. Batanon kong leon na siya. Manitawag Santo Niño. Buhat 4:31. Asa mabasa sa Biblia nagsugo si Kristo pagpakulit siya larawan sa iyang mga apostol. Tubag, kay wala kay mabasa, butbuton ka o tanang baka. Nagyod sa kining si Kristo mo'y imong ipasabot na imong nagsugo sa mga apostol sa larawan. Gisugo naman sa ginuodan dito sa karangtugon sa Exodus 35, versikulo 31-35 nga si Bezalel kulit og laing klaseng larawan. Lain-lain man apil mga apostol si Birhen Maria uban pa sa Turinio. Na naman niya kung magsugo siya, wa siya salig sa Dios nga amahan nga nagsugo dito. Kung sa mga gamitan ng logic ni mo Brad Porperio. Panahon ta sa Christianity, di ta panahon ni Moses, dili po ta panahon ni David, panahon ta sa Christianity. Sakop ta ni Kristo, dili ta sakop ni Moses. Nagsugo ba si Kristo pagpakulit siyang malarawan Santiago, Pista Tanay? Naabay kaman ba si Kristo nga pakulitan si Santiago o larawan? Kay wala ka na, usa ka tao, usa ka na kamdakong pakak at tubangan sa iyo. Ang atong lantugi, sabi mo ng moderator, nga Biblia ang ibasihan na to. Kaya Biblia, Old and New Testament. Kung bagong tugo na yung pangutana, di na Biblia. Biblia, Genesis to Revelation, nanginguna sa Ezekiel 41:18-19, sud sa templo ano yung mga larawan sa taong balaan. Niya ka ng mga apostoles, di na balaan. Episo 3:5, mga holy apostles. Kana kaklaro anak. Direct to the point, akong question, moderator, dili sakto yan sa si Kristo akong pangutanon. Kung nagmando ba kay si Kristo may ulo sa iglesia, nagmando pa atong ulo sa iglesia. Episo 1, versikulo 22, si Kristo may ulo sa tanang iglesia. Katoliko ka man, iglesia ni Kristo, tanan. Si Jesus Christ ang nag-ulo. Nagmando ba ang ulo sa iglesia pagpakulit o larawan? Kaya wala, usa ka akong bot-bot, usa ka akong bakap ang imong giwali. Kaya di man ta time ang Moises, time man ta ni Kristo karon. Sa Christianity, gisugo ba ang mga apostol pagpakulit siyang apostolis nga pagkuliton ng Santiago? Tubag. Kaya wala kay ikatubag, bot-bot ng imong istorya. Before that, Sir Efren Yap de la Peña, you have 1 minute to answer 1 minute na lang? for Samilad's question. Okay. Bot-bot nga. Ang mga apostoles, magwalay man ito, magsasangyaw, di ba tidur ito pa nito, magtigulit ito larawan. Saan po ito na nonsense ang question mo. Sa Acts chapter 4, verse 30-31, mention niya nga, ano na larawan ni Santo Niño. By stretching for the hand to heal signs and wonder, we be done by the name of the Holy Child Jesus. Nagbensyon ng mga apostoles na larawan ni Jesus Christ. Nasa Galatia 3:1, picture of Jesus Christ. Labaw, wala picture ng Kristo. Hebreo 9:1-5, kerubin. Sa karangtugon, giskutan. Sa Ezekiel 41, gituman. Sa buhat 4:30-31. So, wa magka-contradict
Old Testament, New Testament, coincide kayo nga ang larawan nga sagrado gitugot sa Dios. Ang dili sagrado Dios nga larawan ngunit gilis Ginoo. Mura na ako tubag Mr. Morito. Okay, dagan kayong salamat Sir Efren Yap de la Peña. Oh. Ang atong takna, alas 5:31 na sa kapunon. Ug karon atong balikon no ang programa nga Lantugi sa Nanay, debate between Seventh-day Adventist and Roman Rebatal, Catholic nga ginadibatihan ni Sir Porfirio Sambilan o ni Sir Efren Yap de la Peña EYD nga nagagikan pa sa Cebu. Diba? Tagripinis na? 5 minutes. Ha? 5 minutes ang ibatan. Isa ta? Bisa ikaw. Kasi una. Negative ako yun, ha? Abe, panglimbong mo rin. Ako yun na, sister. Okay, so atong hatagan og Rebatal na 5 minutes. okay, rebato. Ato silang hatagan og tag 5 minutos aron na ipahayag ang ilang rebato. So atong ihatag ang kay gayunan ni Sir Efren Yap de la Peña sa Roman Catholic Society. Salamat kayo, Mr. Moderator. DJ Ana, DJ Ana? DJM. DJM na yun. Sa born again mo yun, si sister. So, ang punto mga kigsonan nga within 5 minutes ang sa isip negative side. So, ang ipabarog ni Brad Porfirio, dili specific nga topic na litang larawan yun. Ya daghaning style kay dinhi magbalkan siya kung nagtagagi kayo kay ubang mga debatidor sa mga defender of the Philippine Catholic. Ibusugotan ng mga dining wala broad kay topic ako okay ra kay mapas man ato. Oh, mapas man. Kay so kanang larawan ada populay uban pa mapare na kwarta na. So apong last rebuttal ang mga pare kaparian wala na mga kwarta kundi makakwarta. Ngano magkakwarta man? Daghang benefactors, ang litang benefactors sa Dapitan ay mukuan mingon nga parokya sa Cebu area. At kanang suga biro nun sa parokya kay bayad na labon. Pero manang pa sa mga na kanang dako may kahimtang man. Wan dito Dapita, matog bugas 200 ka sako da buwan ana. So na uban. Ya, uban nga mo matag og mga 100,000, half million ana. So na yung mga benefactor. Sa mga Biblia, Lucas 8:1-3, si Kristo o ang iyang mga apostoles, tinunan niya ang mga babae ito, mga byuda, nihatag niya sa ilang katigiyunan, sa ilang katigiyunan, mayuta na na, laba para bugas, warta na Brad Porfirio, 1.5, ito yung mga ganit, hindi na. Kaya, kaning may balita ang iwali sa mga kaparian, dili mapalit og salapi na. Asa mabasa, buhat 8:20, si Apostol Pedro unang sa tubapa, dili mabayad sa salapi ang may balita. Kana siya nga kwarta suhol na sa kahagos pare. Asa mabasa? 1 Timoteo 5:17. Duplici honore digni habiator sa Latin pa. Taga Quaquatis tanay. Latin. Nga suhol. Nya sa Roma 4:4 ang natrabaho suhulan man na. Nya kini pagwali sa mga kaparian 1 Pedro 5:2. Trabaho man na. Muna si San Pablo ningon 2 Corinto 11:7, giwalay ko may balita nga walay bayad. Pero may kong suhol sa mga kaiglesia aron ko pagpadayon pagkalagad sa uban. Suhol sa ubang English version, I rob other churches, robber or rob God, robber e rob. Kawatan nga niya, mga katawhan, para pagpadayon sa pagkalagad sa uban. Muna diha para makasangyaw ba sa asang so, huwag kay financial support, di makawali yun. Mga kaigsuna, muna wali lay labang taglaw din San Pablo ni kagi sa tunggagian mo. Mo na nga yan napita wa masabti kay sa buhat 1 Corinto 9:13-14 who preach the gospel and get their living from it. May pumukura na pare na mitiyan. Yang may balita walay bayad na 1 Corinto 9:18. It is privilege to preach the good news without charging for it. So tanang mga anggulo nga iyang ipahayag sa to pinanggang gaatba pulos na bulilyaso, puro tomo-tomo, personal opinion na ni atong Brad Porfirio. Unya, ang mga viewers ay mungkong na, di ko mungkong mapildi siya. Ang mga viewers sa kay o ang moderator, mungkong kay kini for educational purpose, hindi ni nantugi sa korte, buwis, nga na desisyon yun.
So, muna yung bahina mga kaigsunan. So, ito dimension si Brigadier Reza Torres po, si Mark Anthony, o sa uban pa nga pa, sa Cebu, sa napay oras no? So, muna nga, sa Sindros Debate, mga kaigsunan, wa yun kapabarog nga ito pinanggangat ba. Nga naman, pulos tumutumo, wala sa Biblia, nihana pa gani, gilampur na sa balod sa motoran, ito pinangga sa, di na kay balod, ulan nga kusugayo. Salamat, may nga po. Okay, dagkan kayong salamat Sir Efren Yap de la Peña sa Roman Catholic side. O karong higayuna no, atong atagan og another 5 minutes. So, share his rebuttal. Ika ni Sir Porfirio Sambilad of Seventh-day Adventist side. Praise God, hallelujah. Salamat sa Ginoo ang iyang paglibatar o radyo katandog kay akong ipabarog. Salmo 119, versikulo 21, tinunglo ang wala nagtuman sa balaod sa Ginoo. Diyan niya, wala pa niya tanduga ang mga versikulo. Nang tinunglo man ang pare kay wala nagtuman o balaod. Imbes iyan Sabado ang gisulti sa Diyos, the voice of the Most High, niingon siya, kamda balaana ang ikapitong adlaw. Ang pagsabot sa pare, unang adlaw, di ba nangakang ni putok ng mga pare, di magkadungog sa pulong sa Diyos. Tamda balaana ang ikapitong adlaw, laming tamda balaana ang unang adlaw. Wala magsulti ang amahan. Matod pa ni Kristo, dili ang tanan. Ginoo makasulod sa gingharian sa langit kadto lamang nagtuman sa kabuton sa kong ama tuwas sa langit. Dili ba nagwali mamisgalan ni mo Ginoo? Dili ba nangilin pumigyawa? Walang nangwinta na ang mga nanghilig yawa karon isip. Kay wala man nagtuman ang nanghilig yawa, pawa wako kamo kayo. Nganong di man mailan ang Katoliko kay wala nagtuman sa will of the Father. Tamda balaan na ang adlaw ipabulay. Kundi nyo mabalaan ang adlaw, patyon kamo sa Ginoo. Isunod 31, versikulo 14, ngadto 17, kasabutan nga dili mausap. Everlasting agreement sa tawag sa Diyos. Kung magtrabaho ka sa adlaw ang ikapito, patyon sa Ginoo. Ang Ginoo dili bakakon kung unsay iyang ginasulti matuman Diyos kini. Jeremiah 1:12. Nagbantay ko sa akong mga pulong o batuman Diyos kini ang sabi sa Panginoon. Ang Números 23, versikulo 19 nag-ingon, ang Diyos dili tao, ni anak sa tao, unsay iyang mga pulong matuman Diyos kini. Pagsabi sa Panginoon, patyo nagtrabaho sa adlaw ikapito, that is final judgment sa tao. Wala pa na ang silot, wala pa na karon implementar, pero nanay judgment nga ripaw, gawas ang ginuharon ang tao maginulsol, mubalik sa adlaw Sabado, dili ang adlaw Domingo. Kaya adlaw Domingo, usa ka butbot, usa ka bakak, nga ang tao na himong maimpirno tungod sa butbot, giwalis kaparian. Kay ang Domingo iya manas Katoliko, di na iya ni Kristo. Ningon si Kristo, wala ako maani harong pagbungkag sa balaod. Niani ang yawa harong pagbungkag ang balaod. Domingo na. Ang yawa mo'y kabungkag balaod. Ili si Kristo. Looy kay Kristo kay pasanginlan niya akong kauban sa Juan 5:18. Ang iyang kaaway nagbutang-butang. Ayaw ka mo pagbutang-butang sa inyong isip ka tao. Butang-butangan si Kristo nag-ayaw nagmasakiton. Gihim mo nalang trabaho ang pag-ayaw masakiton. Pwede makaayaw ka adlang igpapulay. Pwede mulungag ka adlang pulay na igigutom sa inyong panimaran. That is emergency na dili na kasupak sa balaod. Muna ang luoy kayo mga Iglesia Katolika Romana, sandikiping dili real na Kristo. Piki nga Kristo kang sandikiping people. Kay si Kristo dito na tao sa Jerusalem. Ningon ang Ginoo, bangon Jerusalem, sidlak, kay ang imong kahayag mo sidlak ang himaya sa Ginoo diya. Unsay balaod sa Jerusalem Sabado, mo rekonekta dito sa Sabado nga naman, sumpay man ta, kita ang gitawag o ihalas nga olibo. Sanga nga ihalas, musumpay ta dito sa
Jerusalem mao ang kaluwasan matud pa sa Juan 5:4:22. Ang kaluwasan gikan sa mga Hudyo, dili gikan sa mga Hintil. Okay, daghang kayong salamat, Sir Porfirio Sombilad, and that ends his rebuttal sa Seventh-day Adventist side. So, ang atong tap na, alas 5:42 na sa kapunon, sa programang Lantugi sa Tanhay, nga gidebatihan, again on air ni Sir Porfirio Sombilad o kang Sir Efren Yap de la Peña. So, mga kaigsunan, sa kung inyong napaminawan, ang atol naragyod kaninyong mga igsoon. Kay isip taho, naminaw karon sa mabugnawang panahon, isip taho, we have our own decision, and it is, naalam yun na nato, kung asa yun, mas mo prefer ka, nga imuhang dapigan between the two. So, mao kato ang ilang general topic nga entitled, What the Bible Says. Daghang kayong salamat, Sir Porfirio Sombilad, nga nagapuyo diri sa Tanhay City, o kang Sir Efren Yap de la Peña, nga nagikan pa sa Cebu City. Again, kini ang Radyo Cruzada 88.1 FM sa programang Lantugi sa Tanhay between Seventh-day Adventist and Roman Catholic. And that ends our program for this afternoon. Daghang kayong salamat o katangi sa sunod adlaw sa samang takna og istasyon sa programang Lantugi sa Tanhay, debate between Seventh-day Adventist and Roman Catholic. Sa ngalan na lang sa atong General Manager ng Ben Washington, our radio station manager, Sir Ronnie Pabrial, at our program director, Sir Amor Inocentes. Daghan kayong salamat ug maayong hapon kanatong tanan. And again, this is your moderator, BJ Am of Radyo Cruzada 88.1 FM. Maayong hapon kanatong tanan.